Hi guys, madung hapon atong tanan. Gikan day kog merkado. Kay gisugo kong ating papalit og rose kay Teachers Day og Manilas. Violet adto sa ilang eskwelahan. Mahal na day rose. Unong kabuok 180. Dia. Na guys. Unong kabuok 180. Palit ko kog band paper kay suwatan sa letter. Ano marong hilak maron. Palit kog mangga. Ay kapag manggang hilang. Og saging. Kay 50 ag kilo. Nga naman na! Kaya ba, ganan ko na rin kay barato na. Nga na? Igit ang amaw. Ha? Gaigit. Daghan di ay. Ay, gaganan ko na ni kay humot tagjis. Ay, tagjis. Tagjis ang tapok. Pag 20 ang kilo, balik isa ka kilo ang kapalit. Kamot, tiga may kay magbinig-nig ko. Gahapon, o kapablag ka dito miss ng ligog dagat. Bukas ko dapit. Kapit ka ng mata. First time na. Daghan di agil. Basaan niya ka eh. Waday, nagsaba. Sabak ba yun eh. Napaligo og tiwas atos babaw. Di jabaw. Magdang abig-saging. Nami ada to pamalitan mo, barato. Bay na kay flowers, Bay, oh. You give to your teacher tomorrow. Violet! Ding agsa kong saging, guys. Nakakaan kong swaki, gapon. First time di daho. Ang laming aman di ay. Ang nice sa pag-view ka mong gatuan. Pag asa kong saging, guys, putasan ko. Ay, guys. Luto ng saging. Yeah, tadum. Oh, tadum! Swaki. Ano naman tada ni sili o kuan. Limonsito. Baga itong mangga kay delikado. Nauna. Matam ko anggil. Ako nang isagol. Naura ba ni nasid sa rep ganina? Kalimutan. Ang isagol sa silihan sa ni. Silihan, sukaan. Minsan yung saging kayo. Hindi na siguro tap mag-irkon. Bashing. Kani isa man mo na ang siguro. Di ba na speaker? Huh? No. Ito guys. Sino yan tani? Humidifier. Humidifier. Search natin. Mia ay. Mia din. Kamukha ang gas saging? Ano? What's up? Pustan na na kadug mo kadug. Zara ka ambe, bako palto ka naka-French fries. Humot siguro. Subaho kuno hayta. Batasan. Ang kasagaran ko dari humidifier kay gagmay manggod. Ya humot. Be?
Let's try to saksak. Hindi ah. Huwag gamay, mga good ng humidifier big ko na. Kuliraki. Mga brand, ani, uy, okay mo gawas, may nani ka lang, ah. Ang gagmay mo, natagalas ng humidifier. Ah, init. Naning kapalit og saging. Isa man na. It's my own money. Ito, mali pa na ate? Di. Kay. Makakaaramig saging og mupalit si ate og di po. Okay, let's try this one. Tumong kong merkado. Sugo kong ate papalit buwak. Palit kung saging ka na ikag ko. Ano, ano meron? May pa rin siya po. Ngayon pa nag-adapter. Namin ginasok. Kaya ba? Yan guys. Mano yung panyapon. Hindi. Ano ba yung wifi? Pwede kunin pa yung wifi? Speaker lagi na. Siguro. Ano ba siya? Buto. Ha? Buto. Ganyan aron. Sabi na may 18, 17. Humidifier. Humidifier. Hani man ang humidifier guys. May naging ignorante pa. May PM 235, PM 1. Nami ay magpahilot eh. Ang klawasan. Ang gasolina na sa ate kay mo na yung ganahan. Saging. Ano na. Init. I don't know how to use this. Ini suwaki eh. Ini mending suwaki eh. Ay, this one. Pangkaon ka, busog pa ka. Uy, mapiang ka! Awara oh! Bugara anong balungan oh! Bilat na ak-ak na. Gara kay ikaw ramang mag-antos mapiang ka. Kalawan na mag-doktor. Mo day ganas oy-oy dani. Kay ko ang dai. Tamis. Ipat na naigit oh. Ba gajud.
sa atin, kumakain pa rin. Uy, kinukuha ko madam. Sayang. You want banana? Baluyit, paratigit. Ngano di ba ka mag-tell? So, Ito, bisa pa doon sa toilet. Sirit, ang bitaw. di panuhot na ba? Tutok sa electric fan. Segregate? Hilak pa. Gusto na sa CR. Gusto na kaki. Hoy. Nag-video kida ito pa doon guard ba? Buag mga tingag. Ang kapit nila guard. Kahas og tiki. Sing. Wala, mga di. Tayong na di ka ulit. Buhol. Katawa ka, ibig. Huy! Di mapiang, hadla ka na maghilot. Mao, wa pag mahilot. Suwagit na. Kita noong lami magpahilot. Di hilot ko. Papiang tama. Lugar na ba eh? Huy! Suwagit eh. Violet ha? Talia nagsileksi si Kota na cross ako na uli. Pasalubong ko na Aliana, lechon. Kuya Aliana. Lechon man ko no. Ay nutanim sa may suwa diha arte isang. Lechon, pazya. Aw birthday nimo? Na day lechon birthday. Roel may Aliana. Sa gara nila ang mga lagmig panit. Sa gara sa mga makro. Mga special child ba? Mga Christian. Dingnan galit nas Violet siyang maestra nga. Lami ko no kadong panit. Sayang. Hindi, siya man hindi naman balik. Get water, be. Di mo ka masugo, be, oy. Ram, sam, dance. Dinners. Ano ka dyan ang tutok sa swaki? Wala maglinta. Nanguli na sila doon gabi eh. Hawa ang shell, girl. Shell. Hani kag maka buhi na no? Di ba hani ka ha? Uli kag buhol way pa pananghid. Impas di 100,000.
But di ko mo ulit. Dali na makita rin ako. Dala silingan. Makuan naman nagbugawas, maihas. Magwa, mag-ikyas-ikyas. Kayo na maanad. Patay, di buhay samad. Managingag. Ubahan na naman katong bubo, di pa makabayad. Lagi sildoan na buka ron. Ha? Terus Wan mo ingat ate. Wan mo ingat ate. Ina. Kalimot ko. Luoy naman na. Size na ron. Patapos na siya din. Nanginahanglan siya pa nagkarta. Luoy naman ang taga-bubok. Busog ka na lahat. Salamat. Nanggawa siya pag mga kurimaw. Tina. Masa mo din gingan? Ina. Nate. Nangutanag taga-bukbuk dari te. Baba ko na kay gibilin. Grabe. Ilimunan pa imo ga. Ikaw na pikaan, be. Uy, para ikit. Nuoy naman na. Swaki. Ay, saw-saw na ay. Para